Hello guys. Kami karon guys niya kami karon sa Barangay Hall. Niatin mi og FDS o manghinaot ko guys nga malingaw mo sa ato ang ipa-sunday karong hapuna sa among ML guys sa lungsod sa Valencia. Balik. Iyat ang tudloan guys kung sa atong pagkapot ang ato mga pangandoy. Pagkalang sa atong mga anak guys. Usa, tunga, straight. Straight mo niya. Lumbay. Okay, itsa sa piso. Final lang na, final. Paibabaw na dito kay Okay na? ang dili mo Oh, sige, pag-input mo, kaya wala mo masulog. Sige, sunod te. Arite, isa. Lakang o duha. Sa... na sama. Straight. Nakuas lakan mo. Pin mo. Isa. Ianto bababaw. Okay. Wala gihapon. Kuhain yung ang kaning piso at tumis bangko pag pinuktok mo. Lakang o tulo. Usa. Duha. Tulo. Okay na? Wala ka marisilo. Yung tao na doon makasuot, pag yun, doon lang magiging tayo. Sige, isa. Anak ayen. Okay, kumaka. Yan, pag-ingkon mo, yan, pag-inuktok sa... Upat ka lang ka. Di ka naman tayo na. Sige, isa, duha, tulong, upat. Upat o tunga. Tunga ka? Wala ba tunga? Padol day. Usa, duha, tulong, upat, tunga. Okay. Straight mo. Sige. Atong lantaw, makasuot, magiging itsa. Waling kuray. Okay. Kuhain niyo. Balik sa mo ang makasuot pag nuktok sa mo. Sige. Naging FTS na to? Ha? Tumog. Mga plano. Mga plano, Tumog. unya, unsa pailain? Mga pangandoy. Pangandoy nga ni Agira sa banpiper ni Mikay. Oh, Mauro. Diba? Mauro sir. Di ba maura? Oh, Maura. Nga ang imong pangandoy, masud unta ang piso nga to sa banpiper, ikaw ra ni Agi. Oh, pangandoy na pako. Oh. Sud na ni daligid man jud. So, ang kining gitawag og goal setting, mo na siya atong topic ron ha, mo ni atong isgutan. Kaning goal setting, Sa una katawa kami sa Pantawi, kanang dito kami nagpuyo at nag-uma-uma rami. Kani, among gipuy-an. Pasalamat pud ko kay sa Ginoo kay naapil mig Pantawid. Na mao na pud niya kuan na pud miss kanang mga panginhanglan sa mga anak, tama sa kanang mga sa ilang pag-eskwela. Salamat po kus Ginoo kay gitagaan na pud mig trabaho pud nga maka-support o sustena. Maora pud to. so salamat to kay Maricel. Sumoni ang iyahang kaniadto. Sa una ko no, gabaol-baol. Napa mo'y baol ron te? Bao. Sige, mas maayo po itong ibalik ko itong baol o madapa, no? Sige, naasya balay, naasya tanom nga saging ba ito ni Tay? Naay saging nga namuso, naapoy namunga. Naay mais ko siguro ni, mangga. Gabao. Yang iyahang pangandoy, wakay pangandoy Tay? Kanira yung baol mo. Okay. Ato sang i-appeal sa atong pangandoy nga atong mga anak makahuman og eskwela. Kay basig nangandoy ka nga mudako ang mong baol sir. Maura.
Sige, no? So, salamat Ate Maricel kay naa siya karon na siya ay trabaho, livelihood na maka sustinar niya sa iyahang kaning panginahanglan sa matag adlaw. Sige, last. Kinsa man ay last? Sit well. Naa? Ikaw Teme, imo nga. Ito, unsa man karon? Kaniyadto sa wala pa min natin support is medyo update dito na mo mga pangatong-adlaw nga panginahanglan labi na sa pagkaon sir sa mga bata. Karon sir, syempre nanay abag-abag maka nanay pag-sponsor niya. Kanang ako yung plano sa karon manapon ng school is budget na dahil plano sa parandoy ito na wala po sa eskwela o mga Picture daw. So, ano siya kanina ay lamos na misa. Nangaon mo. Hantod mo ito. Okay. Sige, salamat. Si Ate Arbed. So, si Ate Arbed, ganahan siya nga magkahuman sa eskwela ang iyahang mga anak. Bisag kinsa no, ganahan siya mo eskwela ang magkahuman ang ilahang mga bata o eskwela. So, usa ni siya ato ang mga pangandoy. Pero, sa pag-itsa na to sa piso, ang piso lagi nagligid-ligid, nagtuyok, na ay sa ako pang gingon ganiha nga, ni hapit na unta siya, ni suod siya sa bond paper, ni gawas. Unsa may naning kamot? Nagunahuna ka nga, usar siguro ka untol, aron masuod sa bond paper, or duha baron ka untol. O niya, or mag-ilis ka og lain nga plano. Sumao ni siya. Musit ka og pangandoy diha sa imuhang pamilya. Nakasabot mo? Sige. Unya, sa inyong pangandoy na atay gitawag og long term nga pangandoy og short term nga pangandoy. Unsa may mga example sa long term nga pangandoy? Ang pangandoy nga long term nga sahong nakabot hangtod masunod ahong mga anak mga apo masunod nila ang ahong nakabot gikan sahong Nakabot nga mga kanang pangandoy. Ate Teresa kani hash up sa kamot. Sige. Ang ahong kung pasabot sa long term nga pangandoy is kami mga ginikanan nangandoy ni nga nagpa-eskwela sa among mga anak. Tinuod nakapa-eskwela bisag among mga anak pero naminjo naman pod pero nahuman unja mo tam nang ano pud may nagpa-eskwela na pud another basin kung mahuman ra po po. Ang aron naminyo. Kasi di pa magminyo dayon. nakatabang. So mao toy long term nimo. Ang short term nimo unsa man? Wala mo na ko short term sir. Wala kay short term. So ang long term nga pangandoy nimo makahuman og kay taas kaayo ang level sa panahon nga imuhang paabuton. So dapat di ay sa atong pangandoy kinahanglan mogamit ta og smart. Unsa man yung smart? Smart TV. Cellphone. Unsa man? Pagsalig. Ha? Pagsalig. Naas utok unsa man ang Ate Lorna? Isulti ko no. Pulido nga pangunahuna. So, sa atong pangandoy, kinahanglan nga aduna kay mugamit ka og smart. Bot pasabot sa smart, letter S ang primero, di ba? So, number 1 or letter S, dapat unsay giun butang diha? Peace. Oh. Unsa na siya? Atong basahon daw. Specific maning uban. Specific. Katong lugos ka klaro na. Specific. Ang akong gisulat diha is specific. Dapat mangandoy ka specific.
Unsa may pasabot sa specific? Isa'y makatubag. Okay, imong i-specify, imong klaruhon unsa man gyud ang imuhang pangandoy sa inyong kinabuhi. Nabay tayo mga kamo managtiayon sa inyong pamilya mag-istoryahanay mo? Oo. Or istoryahanay mo gagunit pong cellphone? Ha? Nag-istoryahanay ba mo kabahin sa inyong pangandoy? Sure, kuno. Ang bana, katawa mas ate, siniya. Iguman ko na og istorya. Specific dapat ang imuhang plano. Kung sa may ibut pasabot, dapat klaro ang imuhang giplano sa inyuhang pamilya. Maingon ka nga, sir, ganahan gid mi nga mahaw-as sa kalisod. Now pangutana, unsa may mga pamaagi lakang aron ka mahaw-as sa kalisod? Magtipid. Unsa pay lain? Mag-savings. Mag-savings. Asa man po ka mag-savings? Kaya daghan ra bang savings karon? Ha? Bitaw, tinuod bitaw na. Mag-savings. Daghang savings. Alkansiya, naa sa galon, unsa man? Bangko? Mayaman, nagbangko, sir. Ha? Mortahan, nagbangko, savings. Asa? PSKI? Asa. Mo na savings, no? Unsa pay lain nga specific nga maingon ka nga makahaw-as ka sa kalisod sa kinabuhi. Parang magnegosyo. Ha? Wa gani kwarta nga magpalit kag yuta. Yuta sa kaap. Magnegosyo, ginagmay, sir. Ha? Ingon siya naapot toy lain ganiha. Ana siya nga, sir. Akong pangandoy, sir. Kaning na ako'y balay nga iyang atop kuno sa iyang balay amakan. Aniya gusto nako nga maabot ang panahon nga mag-usab ko og balay niya ang tapad tindahan. Sakto? Oo, mauron. Well, sakto sad. Pero ang iyang giuna ang balay. Akong giingnan siya, te. Pwede siguro nato og unahon nato ang tindahan usa ka magbalay. Sakto di. Pwede ra po, magnegosyo Ngano man? Negosyo man, ang maka-income. Yes, ako sang giingnan nga unaha ang imuhang tindahan diha sa imong balay tapad. Di ganahan lagi siya mausap iyang balay. Usa ka magpausap sa imong balay, itapad ang imuhang tindahan sa imong balay aron ang imuhang naakay kita maginahinay ka og pa balay. Dili kay naakay balay, maginahinay kag tindahan. Baliktad dili. Baliktad. Unahon nimo ang asset. Ay, ang Unyaha ratong mga expenses. Sakto ba? Ang normal nga tradisyon sa tao, example na kay sweldo. Aron ka makatigom og kwarta ang sibhaton gani nimo? Sige. Naa kay trabaho, naa kay kita, unsa may unahon nimo aron makatigom ka? magnegosyo. Okay, budget, magnegosyo, trabaho, sweldo, naa na kay kita, unsay sunod nimo nga buhaton? Plano. Mag-savings. Sunod, Magplano. galiquidate ba mo sa inyong gasto? Oo. Always. Ha? Namingon siya, kulang man gihapon sir. Mao gani nga mag-liquidate ka. Kay aron may bala nimo, nganong kulang man. Na may busay sir masakit. Zero balance na masakit. Di ba sir usay nakasibing. Ni kalit na sakit imong anak. Yes, mo na siya ay purpose sa savings. Kay kung wa kay savings, asa magamukuha sa imong hospitalization? Mo na kinahanglan mo palit ka gold isan la. Malasakit, PhilHealth, unsa pay lain? Ato sa DSWD, Asa. asa, oh, arawan. Ang kasagaran ba ana makakuha og pamatay na? Naman ni nga kanang naiburial ba? Pero wala po niingon nga kuan mo ha kaning Lubig. ha? Lubig asa nagasugon. Ang permero nga letra, letter S, sunod letter M. Kay smart man, di ba? Ako mong ingnan nga sa inyong plano, dapat smart. Letter M, unsa man ni measurable. Sa inyong unahon na unsa man ni measurable?
Ha? Imo asok doon tungod sa pangandoy sa imong anak baka Imuhang sukdon, imuhang timbang-timbangon. dili baka kaya or Ha? kaya Kung kaya ba ang imuhang plano? Yes. Mayingon ka o ganahan ko nga madato sa Pasig. Di po daw Madaot kaya. ang imong unahuna. Noon sa manis ate, oy, nagsige na magkatawas merkado. Ito na. Tinuod, bitaw na. Ano man? Number one is dili specific ang imong plano. Kaduha, wala nimo timbang-timbang nga imong plano kon kaya ba gyud nimo. Kay maingon ka nga madato, ngala, nagdaot naman ni siya. Nagahubo naman. Galakaw sa karsada. Nga naman, wala timbang-timbanga ang plano kung kaya ba. So dapat ay sa inyong pamilya, inyong timbang-timbangon, inyong plano. Kung makakaya ba tao, Oh. di ba? Dili kay mga asawa rin magpatimbang. Ang inyong plano, inyong timbangon. Timbangon ninyo inyong plano, inyong istoryahan. Kung kaya ba gyud na siya ninyo, abton. Kay basin ang inyong bata, mo ni ganahan nga kurso niya, dili gyud kaya sa inyong budget. Dili Kami kaya laing bulsa. So mahitabo ana magkalisod og samot. Di mo puta ingon nga lisod, magkalisod og samot. Unsa pay lain nga pwede nato ikasulti ani, ika-share nato ani kaning pag measurable. Una sir, ang bahay. Sa pangbukali. Ha? Sabutan. Sabutan. So mo na siya sabutan, timbang-timbangon, Kaling di sir, parkingan. planohon. Sige, sunod. Unsay sunod nga letra ani? Ano po ibaw-bao? Di o may sunod. Oh. Unsa man ning atinable? Ha? Dapat ang imong plano attainable or achievable. Unsa man ning achievable? Kaya. Ha? Unsa ning achievable or available? Available. Achievable? Attainable or achievable? Ha? Okay. Ang makaya. Unsa imo kaya? Maabot ba nimo? Makaya ba? Sumamao ra siya ani, pero naa siya kalahian. No? Imong giklaro, imong gitimbang-timbang ang dire Kaya ba? kaya ba nimo nga Maabot. abton? Kay mao lagi to ganiha kay basin og magsige na lang kag ngisipod. Kay nadaot sa pangandoy. Di ba? Oh. So dapat ang imuhang gipangandoy, What sa kidgo? imuha gid na siyang abuton. Dia gadis jana. Or dili maabot magaling nimo, musip ka og lain nga pangandoy. Dili lain kurso. Lain nga pangandoy. Unya imong ingnon imong banalab, di man ginato ni kaya. Unsa may atong buhaton? dili kaya sa ginikanan. Muundang ka sa pangandoy? Dili. Kuan og lain nga kanang kaya ra. Matod pa, ang pangandoy usa ni siya ka map sa success. Tinood ba? Tinuod da sir sa ako galingon naman tinuod. Goal is our map to success. Ang pangandoy, usa na siya ka mapa paingon ngadto sa Kakabutan sa imong pangandoy. ha? Kakabutan sa imong pangandoy sir. Katapusan sa pangandoy. Oh, dili oy kakabutan. Ang sa te? Kanang paingon ka nga Paingon na makakabot sa ka ba? katong may RIP katapusan. Ayaw sir. Ayaw sa sir. Mapa gani but pasabot unsa nang mapa? Ha? Murag Guide. tulay. Mura or tulay nga Ang mapa usa na siya ka guide aron mo makalabang. Ha? Makalabang. maka Makaadto di ang mapa ba mapa. makaabot sa imong padungan. Makabot. Guide nimo. Okay, very good. Sa ti pangalan mo te? Ibilin? Matud pa ni Ate Ibilin, ang mapa is usa ka guide aron makaabot ka sa lugar nga imuhang adtuon. Kabantay mo mag-deliver og mga Shopee, mga GNT, unsa na diha? Flash. Na sila Google Map.
Bisan pa og wala na sila, di na sila mangutana na sa balay ni Pulano. Pero ang lugar na sila map. So automatic ra. Letter R. Unsa kanay ning letter R? Realize. Realistic. Unsa may ibot pasabot anang realistic? Lahi ko pagkatotoo. Ha? Tinud-oron? Tinuoron kanang Anay. tinud-on. Sa inyo hadiya unsa man? Matinud-anon. Ha? Makamatyan? Unsa man na para ninyo diha tay? Ha? Bot pasabot sa realistic kana imong plano tinuod ba na? Kay basig nangandoy ra ka unya wala nimo buhata ang imuhang pangandoy. Ang imong pangandoy ra na siya nas hangin galutaw-lutaw. Ngano man wala nimo buhata. Dapat tayo magplano ka matud pa plan your work. Sa sunod? Plan your work your plan. So gabali-bali ra na siya. Planuha imuhang buhaton, buhata ang imuhang giplano. So mao ni siya. Dapat realistic. Gaplano mo sa inyong pamilya nga mohawas mo sa kalisod. Dapat realistic. Dapat specific. Kaya nimo nya imuhang abuton ug kunya kanang imuhang plano imuhang yung tumanon. Dili tong murara ka og pareho atong asa tong barangay ato nga sir kani akong balay sir mao ni siya sir. Unsa may atop ana? Kani balay mo koy kasagaran may example kay mao may pangandoy. Kuan sir kaning amaka na siya sir nya imuhang bintana. Kuan sir kaning kawayan. Nya pag-abot sa tuig, pila ka tuig sir, naguba ang amo ang bintana nga kawayan. Karon unsa may imong giilis? Kawayan ra gihapon sir. Walay plano. Ha? Wala din siya May plano pangandoy. nga iyahang kawayan, iyahang usbon. Nakasabot mo? Nakasabot, sir. Ang kana ning inyong plano og dili siya mo salir, dili siya nga mo workout, mag-usab ka og laing plano. Okay? Nasabtan na to? Namo i-share ani? Kani kabahay na aning ato yung buhaton atong plano? Ikaw sir, naka-istorya man ka na imo nang gibuhat? Yes. Dili ko ka-istorya ninyo o wala nako ni na buhat. Sa akong pagkabatanon, Di ka pala hubog, sir. di ko mainom. Kana. Wala ko'y sugal, wala ko'y bisyo. Yes. Akong asawa ra akong bisyo. Akong gipangga og maayo. Tanan nga panginhanglan, Yatag ni mo. pagkaon unsa ihatag. Perfect ka, sir. Di po ko perfect. Ano man? Yung man yung perfect. Ngani. Nobody's perfect. Sa una sa pagsugod nako, may share lang ko ha ako anay base sa akong experience. At least makuha sa ninyo. Sa akong pangsugod, akong asawa wa pa gyud nakatiwas og eskwela. Oh. Undergrad siya. Eh ganahan na lagi may magminyo. Di ba? Kanang ganahan gyud minyo. Oo. Idod ba na? Unya, nitiwas ko ako naghuman ko eskwela sa akong kurso. Ag siya wala pa. So kaplano me nga siya motiwas og eskwela. Ako trabaho, akong bata, usara man akong bata, akong gipa eskwela sa daycare kay upat pa man to ka tuig, karon 8 years old na. Siya eskwela. Hatod na ko eskwelahan akong bata, akong asawa eskwela. Unya giingnan ko sa ako ang kauban sa trabaho, wala pa ko sa DSWD. Tingnan ko nga, ay na pa eskwelahay mo asawa oy. Taas na kayo ang lubi. Dili po, oy. Dili pa. Nakadungog mo ana nga istorya? Oo, nakadungog yan na, sir. Ay nag-eskwela, taas. Right. Pataas na. Ayaw na og eskwela kay taas na kayo ang lubi. Kabaw mo ana unsa na nga panultihon? Oo. Kabaw ni Ha? sir. Kabaw. Taas na kayo ang edad. Buwang na ba? Buwang Buwang na. na. Oo. Ang education man gud ang pag-eskwela dili na siya sa edad. Wa magbase sa edad. Wala ga base sa edad kay unsa man ay paglantaw niyo nako kaning idara na gyud ko. Moto, nga among giplano nga dapat dili sa gid ka mga anak ha. Kaning kung mahimo mag-family planning ta. Wala yung sakto. Eskwela siya.
Nya nahitay may nga naa ni mga free tuition. Lisod kayo nagkano kakaya baka ni nako no. Bisag dili kaya akong gisuod sa akong unahuna nga kaya gid ni buhaton. Kana gid sir. Nga naman, kay kun ang imong unahuna dili kaya, ang resulta na dili gyud na nimo kaya. Di makabot. Kisa may ganegosyo din tindahan, ginagmay nga kuan. Naa? Padamot. Ate Jen, sa may mo ha. Naninda ka og sudan. Unsa may imong unahuna sa imong pagpaninda og sudan? Kaya magluto. Nagunahuna ka nga malkanse? Awa. Ha? Unahuna agad siya nga sa iyang pagtinda, bisan og naay ginagmay ginan siya, okay na. Tinuod, but pasabot nya nagpositibo ka sa imuhang unahuna. Kay kung unahuna ka nga maninda ko aron maalkanse, pilde ka diha. Awa jud. So ako unahuna nga kaya lagi nato ni makahuman lagi kag eskwela. Nagpadayon siya bisan og daghan kayo mga batikos sa amoa. Amo silingan maingon nga taas sa kayong lubi kaning basin og makauyab na dito. Normal na siya. Ako una-huna. Tinuod na sir. Mas kaila man ko sa akong asawa kaysa aning gaistorya. Sige, eskwela dito. Dalang palupaniid. Tinuod ba na sir ba? Tinuod man. Eskwela dito. Ako siyang isaligan, eskwela, pagtarong. Nakahuman og eskwela. Talking without knowing. Bisan og naglisod mig maayo among balay, kan basod kayo. Kaning katubang makan ana, nya imo silingan og lantawon ka, mga dito sa ilaw mo. Tinuod jud na kay banan. Ano man? Ultimo akong balay, wa jud ko nakapausap. Kay wa lagi ko nangandoy. Wa pa ka mangandoy nga mausab kay imong pangandoy sir sa nga makalampos imong asawa. Nakahuman akong asawa og eskwela, naka-board, first taker, nakapasa, nakatrabaho. Yes, praise God. Nakatrabaho na siya, nakatabang na sa ako or sa amo ang pagpamuyo, nakainahinay mi og balay. Amen. Di na mo ana mo silingan. Bako na sir, bako na. Ana hinon pa picture. So mo na siya nga panagsa dapat specific ang imuhang plano, measurable, attainable, realistic imo yung buhaton imo ang imuhang plano. Ato mga higayuna, grabe kayo nga pagtipid. Grabe nga tipid, grabe nga bisag unsa na lang kabalo mo siya akong buhaton sa una. Samtang nga trabaho ko, gabayan sale ko og motor, mamaligya ko og gulay, gikan sa bukid. Palito na ko itong mga talong, tag 20 ang kilo, baligya po na ko sa kauban ng 40 ang kilo, katunga po na kong ginansya. Ako rin silang ilaron, nga mahal. Apil manas negosyo. Ay pag negosyo lagi, nga mahal kansi ka. Amayo ka mo sell stock yun sir. Gabayan sale kog motor. Bisag dili kada bulan mahalin, at least na ako'y paabuton. Baligya ko gulay, sa patoy lain akong dili dautan ha. Oy dili we. Daghan ko og kuan kanang bisag unsa nila akong buhaton aron maka-survive sa akong pamilya. Mo ni nga nanigamot mi among gisulat gyud ang among plano. Among plano among gisulat, mo bitaw na ako mong gipasulat. Kaya say purpose gani ani? Ha? Goals. Sure. Lagi goals man na siya. Unsa may purpose nga anong ato mang isulat? Inyong mga bata gikan sa eskwelahan nagsulat sa ilang assignment. Nganong ipasulat man gyud maestra? Para di kalimtan. Very good. Ang mga assignment sa bata gipasulat nas maestra aron dili gyud makalimtan. Mao ni nga sa inyo ha, inyo man ang ipasa ako paghimo mo og lain. Kanang klaro, ayon ning dili klaro, kanang klaro. Ipilit sa inyong bongbong. Ipilit sa inyong bongbong ngadto sa imong kwarto. Lantawa imong plano. Dapat kining tuiga may tabo gini. Nga naman, aron ang imo nahuna, focus ka sa imuhang buhaton. O kamo Mo mga niya akong gibuhat, ako man gi-apply. Bisan paglantaw niya sa ako ang boarding house. Matingan akong kauban, lah, unsa man na sir, ipapilit nimo sir, na ay kalendaryo, na ako'y tanan. Ini ka ugma ana, nakabaw na ko unsa akong buhaton nga naman. Gabi pa lang, ako nang giplano ako ang buhaton. Dili ko magpataka og kuan sa buhaton ni ko mga naman. Gabi pa lang ako nang giplano ako ang buhaton.
Sumao ni kung imong isulat ang imong plano, dili nimo makalimtan na kay guide nga mao din siya imong buhaton karong tuiga. Sulayin ninyo. Onya, pag-abot sa panahon, balik mo nako og nga pa ko diri sa Valencia. Pwede chatan ko niya, sir. Tinuod gyud, sir. Nga once magplano na ika nga maghimo ka og balay, unsa may imong gibuhat? Nagpalit ko og hollow block, sir. Hinahinay, gapalit ko og kaning kabilya. Ayaw tong kawayan ni butang kabilya. Sa una kawayan man. Unya, mao ni natigom na ng materialis sa ginahinay ko trabaho. So naagi di ay kausaban sa imuhang plano o pangandoy sa inyong pamilya. Naminaw pa mo? Oo. Kay basig katugo na mo. Nagsiglantaw na ko. Oh. So dapat naamoy plano sa inyong pamilya. Nakasabot mo? Sabot. Sige. Ibasin na ako, ibisita na ko sa inyo ha. Kinay panahon nga moato ko. All the time, pwede kong bisita sa inyo ang balay. Huwag na ay tao. Asa man yung balay ni Pulana? Asa man yung mga plano? Ya, katong makita ko katong ipanghangir ya. Oh. Ibutang yun sa inyong balay ang imuhang plano. Kung sa'yo mahitabo karon tuiga. Kanang expenses, gisulat ba na ninyo? Kinsa may gasulat? Kaya ang gasulat, very good gina siya. Kaisara. Si ate, gasulat ka. Kaisara. Ako bitaw na tinga ko no sa tinuod man nga experience. Among gisulat ang amoang expenses tanan. Sulod sa duha ka semana. Ako ding expenses or among expenses tanan mokabat og 17. Tinuod na. Balay, pliti-pliti, kaon. Akong asawa sad kay katrabaho man sad, naapod sa balay, naapod sa kaon, pliti-pliti. Akong as bata kay ihatod man sa eskwelahan, nagpabulan og motor, kuhaon, sundo, napay snack. Mukabat di ay sa 17 na kuyawan ko mo din atong gasto. Mo din nga mura ko magsudan lang kog bulan pirmi sa Pilipinas. Kulang na dayang sweldo. So ang buhaton di ay namo dili siguro ni maayo. Nga dako kay tagasto kay wa na tay mahimo ani nagaguhago lang ta sa atong trabaho wa tay matigom. So mao din nga imong i-track nimo imong expenses, imong gasto kay aron makaibaw ka kung asa dapita ang dako nimo og gasto kay basig dako ra po kay kagkaon. Sa una bulan imong sudan. Nakatrabaho nang ka Dixon na imong sudan. Naa kay matigom? So kung bulan imong sudan, kaon lang panagsa og lechon. Ayaw sige og lechon. Kay basig di ka kaabot sa imong pangandoy. Ha? Inyo na tang ang Ginoo na kaninyo. Nagabali, nag-birthday. Giserbisyuhan na. Kay nasubrahan ang kaon og lechon. High blood. Sige, atong klarohon ha. Nga i-track ninyo ang inyong expenses. Ako gyud ang gibuhat kay di gyud ko ka istorya sa tinuod ug wala gyud na nako buhata. Experience. Based on my own experience. Tinuod na. Nya, akong bata usan ka buok, wala na gyud ko nanganak. Adi ko manganak akong asawa. Di naman ganahan akong asawa. So ikaw, kay lisod man ko no, paminaw, usa na akong bata. 8 years old na akong bata. Nya mo ingon ang uban nga dako naman imong bata. Nya paminaw sad nako, daghan mo gud may igsuon. Nya mapil ako sa una nga sa among kadaghan, mag-away pa may og kanang kanon nga balonon, mag-away may kay iyahan daghan ako gamay. Oh, kay sige magpalit og bugas. Nya nakapil ko nga mas nindot di ay og gamay ra ta og bata. Kay mulakaw bitaw ta, kanang mura ra mo gigsuon. Akong mata na nang taas, 8 years old. So daghan ka og bata na ay gatutoy, na ay gabira dire, na ay gakugos, paapay gahilak, toy nang nag-CR,
Di ba? Sabi magtanong. Imagine ako no. Wadyo kay ayo na sir. Nya maingon sila nga, mo lagi sir, ignigdag ko sir. Kay makahayahay man pod, hayahay nga naminyo man pod. Ma, padalhin ko kwarta kay petong bugas, di ba? Tinuod bitaw na. Oh, nya human unta ka sa pila ka tuig nimo serbisyo, ang butbot to gibilin sa imuha. Ha? Kisa may gipinlan dre. Di ay tao sir. Na. Daghan. Oh. So mo na siya. Nga akong unahona, at the age of 50, unahona na ko, akong gina na kong asawa, at the age of 50 or 55, di na ako matrabaho. Akong buhato na lang, maglantaw-lantaw ko sa akong balay, lantaw ko sa palibot, mangapi, inipuntag, mukaon. So, muna ako pangandoy. Tinood, ka na po doon kong hitabo. Ilang kaon. Ha? Sir, na kami trabaho kay mananong na. Ako pong gingan ako anak, kaning balay, mamatay na may, imuhan na ning balay. Isa man yung mudawat ani nga ikaw man. Akong giingnan. So maasa na sa inyo ha, no? Ang inyong pangandoy, buhata, himoa, unya uban ang pagampo sa Ginoo. Ayaw gyud kalimti. Sunod, last, ako man ni last. Unsa man? Unsa? Asan man ni lima? Sige, ang pinakalas ane, unsa gani? Time bonding. Ha? Time bounded. Ganong time bounded man sir? Ikaw kaya maka-explain ka? Ganong apil man ang time? Ha? Oras nga umaaw, paabot. Apil ba ang time sa plano? Oo, apil. Na may ugma. Na the future. Ha? Na apil ang time sir kay Yes, ingon ka. Sir, ganahan ko madato. Pila na maedad ni mo te? 89 na. Ambot lang kahapon. Oh. Madato maghapon ni. Apil man ang time. Apil. So, sa imo ang pangandoy di ay plano nga inyohang gibuhat, apil day ang time. Nga naman, ingon ka. Sir, ganahan ko makatiwas og eskwela akong bata. Apil ang time? Apil. Yes, apil. Mao nang inyong mga bata, monitoran ninyo sa eskwelahan kung nang eskwela ba gyud na sila. Kay example, ang ilahang kurso 4 ka tuig, naay kurso nga 5 ka tuig, basin og mag 8 na ka tuig. Wow, dude. Kano makasulti ko ana? Kay galibod Na experience ana dire? Amo silingan naa. Amo silingan ni eskwela og UC. Unsa na UC? University of Cebu. Ang iyang kurso kaning kuan, nautical. Sa unang panahon nga wa pay tuition, kabaw mo pilay tuition? Wa pay free tuition? Mo tuition ang iyang bata og tag 20,000 kapin. Way labot sa miscellaneous, boarding house, pagkaon, siguro dako di siguro. Oh, usa ka semester? 20,000. Siman ang sweldo. Siman ang sweldo. Siman ang iyang kurso. Uy, tinuod na. Ya, UC, di man na basta-basta po. Oo. Sikat na na eskwelahan. So, Eskwela. eskwela. Bitaw ko sa una, eskwela si kanina. Gaplano siya sa iyang bata nga makumano, eskwela. Kung sa gibuhat niya, naningkamot siya, gapadala siya og tuition. Pag abot sa 4 ka tuig, nagtuo siya nga iyang bata makagraduate. Tinuod ni. Natingala siya kay dito na siya, wa tawga ang pangalan sa iyang bata. Ang bata o diha. Nga naman, usaday ka tuig ang iyang bata, ang tuition nga gipada, wala di ay gibayad sa eskwelahan. Nakasabot ra mo? Oh, nakasabot mi Kay sir. basig ako ray murag buwang aning sa istorya, wala mo naminaw. Nakasabot mo? Uy, nakasabot mi sir. Pasabot ninyo nga apil ang time, ganahan mo makahuman og eskwela inyong bata, monitora ang inyong bata. Mao. Ha? Monitora inyong bata, anak kaning nagpadaan ako tuition, imo na bang gibayad? O ma. Yawan ni mo adto ah. Ha? Ya, ang imo pong reply okay. Mao na to. Human na og bayad. Human nagbayad ma, okay. Unsa may
Unsa may kuan? Inyo nga ako kay kuan. Paano ko nga pagkatao kaning diskumpiyado mo ko ganahan Oh, gyud ko inana. makita. Uy, nana. Unsa may inyo pangitaon? Ang Ang resibo Resibo sa o tuition. Kay basin mapareho na silingan na mo. Nga usa ka tuig lagi way bayad og tuition. luyan. Bayad pa yang inahan og kaning kuan. Boarding, kaon. Tuara na syudad sa Cebu ga suroy-suroy. Ga suroy-suroy, galigid-ligid ang iyang inahan. Kay graduate na gud. City Central, binuo ko. Oh, liman kang di sakit nga ang iyang inahan muna-muna Sakit, sa unsa na lamay pangbuhaton. Para lang Kanya wala din sud sa iyang plano Ang kaning time. time nga dapat di iyang monitoron ang iyang bata. Kay dapat maingon ka og 4 ka tuig nga kurso, sulod sa 4 ka tuig human gyud imong bata sa 4 ka tuig nga kurso. Kurso. Nga pa ibang bata, ma, mo shape ko og kuan lain na pud nga kurso. Kay dili ko ganahan ani. Mao na iway kaumanan. Nag-eskwela ng edukasyon, nikuha na po og lain na po nga kurso. Oh. Unsa man, makahuman og 4 ka tuig? Dili. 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 Unya usik ang panahon. Iyang edad nagsaka mahuman manggaling siguro, edad siguro 40 igo-igo kung nakit ni imong tuhod. Di na kaya. Dili na maka-trabaho. Sumo na siya nga apil ang time, dapat na kay tuig nga kaning tuiga gyud anak ha, mahuman gyud ka. Mga bayi nga anak nga eskwela naa? Yes. Naa? Aho, laki ba? Naa? Ka-monitor mo sa inyong mga bata? Ibasin og nagpauli ana maghambi na. Imbis si Jarang Musa, magduha na muli. Bitaw tinuod bi ana. Tinood, bitaw na. Kani akong sulti ha kaning realistic ni nga na bang tinuod nga mga experiences nga makita nato sa palibot nga nagtuo kay imong bata dito ga tinarong pagbalik na anay katubang murag kalapati ba nga inig lupad usa nigbalik duha na sila. Tinuod bitaw na. Tinood, bitaw na. Ako mo, bang ko ginana. Nya ang inahan suko-suko pud unsa man imong gida nga ora man nig kawatan og naon. Ora man nig tulisan og naon. Kaning mamalayi na mong ni siya. Suko kayo. Nya pagpangutana unsa man ni trabaho ana siman pasudla diri pagpas na ka. Bitaw, inana, bitaw na sir, no? Pagkabaho nga siman pasudla pas na ka. Parang ultimo ra. Ha? Pero ultimo ra palayasa na. Di ba? Kabaw, di po ka na, sir. Ako nakita. So dapat naay time bounded. Ipakatawar ta mo kay murag natog na ning uban murag katugon. Time bounded. Tinood, bitaw nang No? nakatay time sa itong mga anak. So mao sa nay hitabo nako nga ikaw asawa nako dapat 4 ka tuig makahuman gyud kag eskwela. Gatarong og eskwela, mao sada sa inyong mga bata, monitora inyong bata ga eskwela ba? Kana ilang tuition nga inyong gipadaki sa may mobayad ana kamo sila. Sila. Ha? Sila kamo. O di ba kita? Oh. So monitora gyud kon ga tininood ba? So mao na siya ang pag set sa inyong plano. Dapat smart. Unsa kaning smart kani? Number 1 unsa ni? Sunod. Sunod. Og time bounded. So mao ni sa inyong plano, inexit niyo sa inyong pangandoy, butangan niyo na og tuig. Unsa man gyud tuiga ma-achieve ning planuha. Unsa man gyud tuiga matuma ning planuha. Ibasig sige ra mo plano. Way tuig nga kahumanan. Sayang ang panahon. Mo lagi to akong giingon ninyo nga 80 man di ko. No? Gadagan man ang panahon, tuig. Unya sayang. Una-una, sa din Sayang. So, naamoy nakuha nga pagtulunan. Oh, na sir. Naa, ang katong ningon og naa murag katugon. Dili suroy. Naa sir. Sige. So hinaot no nga atong nakuha ni siya.
ikaw man ay magbuhaton din dahil. Kaning atong gi-share karon no, goal setting. So kung naa kay goal setting, adunay kausaban sa imuhang kinabuhi. Unsa ra gini ning goal? Mura siya og ang goal unsa siya? Mura og mapa nga mo'y magtultol sa ato ang padungan. Wala. Guys, pasensya na mo guys. Mora ganing ahong gi-vlog guys kay aron kakuhaan kini og maayong pagtulunan ngadto sa ato ang mga inahan nga sa manako guys nga apil sa pangtawid. Dako kay ni kapuslanan guys natong mga ginikanan nga ang gi-lecture karong adlaw maka paambit sa atong mga kaginikanan. Manghinaot ko guys kakakuhaan kandig mga pagtulunan dinhi na lang ko kutob guys ug ako miingon bye bye.